pasabot niya kaniya. Amen. Hallelujah. Gusto sa Ginoo nga kita madinaygod sa tamoy nga Dios. Amen. Hallelujah. Yes Lord, andaw na bata mo dahil sa tamoy nga Dios. Amen. Hallelujah. Yes Lord, hallelujah. Yes Jesus.
Gawatan amo mga pagdaing sama nga isinso magkailabariha sa imong trono mahimaya ka mahimaya ka mahimaya ka sa pagsimba. Yes, Jesus, hallelujah. Mahimaya ka din sa matang sa kinabuhi. Muking mayaon, Lord, pinagi sa mong pagkay, pag-awit, pagsimba, o Diyos. Nga nakanimo tungod sa imong pagkamay-umahon nga kanamo. Tungod sa imong pag-atiman sa matang usa ng pagkinabuhi, o Diyos, sa matang adlaw, God. Nga ikaw nakikuban nga kanamo. Wala kami nimo pasagdi, o Diyos. Mga paninahanglan imong hitag. Salamat, Lord, sa imong pagpagkaagaling ka namin. Yes, Jesus. Hanggang mo ako matulot sa puno dagang Diyos ng soon. Sa imong kasikasan. Yes, Jesus. Sa pangalan mo ibayaw ko lapihan ng grasya mo nga gikahatag ka na mo pagasimba unos alagaran mo ikaw ibangga mo matulog sa pulo mo. Yes, Jesus, hallelujah, so God. Ipagkailo mo ako. Oh, dahil ko ikaw. Magasimba mo, alagaran ko ikaw. Sabisan sa pangalan mo imayang ko labihan ng grasya mo nagigahatag ka na mo pagasimba ulo alagaran ko ikaw pagasimba ulo alagaran ko pagasimba ulo alagaran ko ikaw pagasimba ulo alagaran ko ikaw pagasimba ulo alagaran ko ikaw.
Pagasimbaon o balagaran ko ikaw Diyos. Amo kang simbaon o Diyos, sa matag usa na mo ka kinabuhi. So Diyos, hallelujah. Yes, oh God. Hallelujah, hallelujah. Pagasimbang ka, pagadaygon ka, O Diyos. Hallelujah. Yes, oh Jesus. Yes, Lord, hallelujah. Sa tanang panahon, O Diyos, hallelujah. Sa angay kagayod na among pagasimbahon, angay ka na among alagaran, O Diyos. Angay ka na pataas among Diyos. Dako kung gamhanan ka na Diyos na among alagaran, among gayon at tagiyan sa tibok kalibutan, sa matapos sana mo ang kinabuhi ikaw, O Diyos. Buk na ka na Ginoo. Takos ka, angayan ka, O Diyos, sa tanang mga pagdaig, pagsimba, pag-awit, O Diyos. Diha ka rin tinutulog kay ikaw. Mahigugmaon na Diyos. Ang imong gugma, wala gayo'y pagkausap nga ni kanamo, Diyos. Hallelujah, mauna nga Ginoo. Padayon kami nga mualagan. Musimba nga na kami. Salamat Lord sa matang usa, kalipay nga imong gihatag Ginoo. Kagawasan, O Diyos, nga makasimba nga na kanimo. Salamat Lord sa mga kaigsuunan, mga bisita na mo, O Diyos. Silang ipadala, O Diyos, tungkol kay ikaw, Ginoo. Nagpili nga kanila, O Diyos. Salamat kay Ginoo sa kahigayunan nga imong gihatag na kanila. Kung gani ka namo, O Diyos, nga sa diin kami, O Diyos, magkahiusa, magkahimamatay, O Diyos, sa pagdaig, pagsimba nga na kanimo, O Diyos, kami nagkahiusa, Lord God. Hallelujah. Salamat Lord. Lord kay ikaw kalipay nga ni sa matagusan ng kinabuhi. Sa di kami nagadaig, nagasimba nga na kanimo, Diyos, ikaw nasayod sa matagusan ng mga kinabuhi. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Manandugog himaya, magpapasalamat, Lord. Alam ngayon nila ka rin, Diyos. Sa pangalan ni Jesus. Sa mananaog ring napitam, singkit to praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. True. Patulol siguro ta diri kay para kita magsaok. Praise the Lord. Ayo gyud ang atong buhi nga Dios igsoon. Amen. Kay tungod aniya na pag-usap ta karon. Amen. So dalaygon ang buhi nga Dios ning kapuntagon igsoon. So akong bahin may son, nasayod naman gyud mo. Maong paghagit nga na kaninyo mo barog. Tindog diri sa tubangan aron nga ibungat ang pagpasalamat diya sa buhi nga ratong buhi nga Dios. Diyon sa kanya pag-atiman, pag-amuma sa diha nga ikaw bahapit man disgrasya, ikaw bagi naibalatian, iya kang giayo-dayon. Sugi na direksyon. Siya ba nagpakitag milagro sa dihang wala na ka apan kuptan nimo iyang pulong mauna nga aduna kay panalangin nga nadawat isugi na igsoon ayaw na taguig igsoon. So kinsay muna. God bless. Hello kay karong adlaw is nakasimba na jud ko kay pila ka Sunday wag ko kasimba kay murag kanang something unsa ba struggle ako ang pero pasalamat ko sa atong buhi nga Dios kay kanunay siya nagaban kanako
sa ako ang pamilya sa tuntanan nga gitagapad tag kanang taas na kinabuhi no gilugayan pa jud nga taliwala sa ato ang panahon karon delikado kaayo pero gahi kay gulong mga tao gi-proteksyonan gyapon ta sa Ginoo. Amen. Una akong pasalamatan sa atong buhi nga Dios kay bisan sa kanang kakapoy sa trabaho sa ano mao siya na kanang wag gyud ko niya gipasagdan niya kanang maanahan ditag sakit. Amen. Kay nagtrabaho ko dito is ano jud kanang murag ano bitaw sa kanang mga sakit eh syempre akong amo is kanang atong hospital, butika na kay mag-deliver ka ng tambal. So mao to nga kanang murag hadlok siya kay na dito tanan sakit pero pasalamat ko sa Ginoo kay siya gyapon naghatag ka ng good health sa amoa sa atong tanan og sa pila ka Sunday nga ako nakasimba kana feeling ano ba kanang bugat bitaw akong kasing-kasing kay kanang wala na kay ko nagasimba then ganina pag wala ni pastor is kanang nakana wala igo jud ko kay tanan pero ni gawas ko ni ano ko sa kananay nga tanan gigiwali ni pastor kay murag naigo ko siya lagi pero dili ikay sakit dili kalain ano pa nga lagi na wala ang ikasakit kay murag maopi ka ng pagbadlong bitaw na kay katong kanang mabilin ko dito sa akong gitrabahoan kanang feeling bitaw na ako nga ang kanang problem kanang murag hili kanang sanay kanang murag kanang duulanan kay ko kanang problema ba kato nga time kay feeling na ko kay wala na ko naundang ako ang devotion naundang ko pag-ampo naundang ako pagsimba kay tungod lagi sa na focus na sa trabaho na focus na sa gadgets social media kay tungod libre tanan dito niya ako usahay dito ko na trabaho is kanang pag wala sila dito ko kasimba kay man ko yung pamilyahan God so kanang murag ang ako itong kanang spiritualist kanang murag nagkanang kaluya nga nice kung sa akong huy disiri kanang basa ng Bible ampun na pero ginatuman gyapon ako akong gusto bitaw nga pang kanang lawas ng unsa mo nang daghan na kaingon nga nagbago daw ko kanang daghan na kaingon nga kanang ibalik ko tong kanang disiri sa una mo to sige pumunta na usa di nagbago kanang makain lang hinginan ko nila nga tanan mga good problem gina-entertain nimo bali kung ang usa ba nga gina-entertain is kanang himuon bitaw nga murag dibdib kay kanang murag mo focus sa ko sa problema nga na may dakong Ginoo nga mutapang pero after nga time is wala nga gid ko nagunahon nga kanang usa nun na ako Ginoo na ako'y problema nga ano man jud yung problema nga mo ato magid sa kuha nga ano ganahan ko sa problema nga ano ganahan ng problema sa kuha mo dito na ako na usa nga dito na ko na unsa akong kaugalingon nga kanang gina-entertain bitaw na ko ang usa gamay nga problema manang usahay marag ako ang emotion is maapektuhan manang nakaansa ko nga ano man Lord oy ngano nang hitabo man sa kuha tungod ba kay wala na ko nag-ampo nag-ano na ko sa akong kagalingon tungod ba wala ko nag-ampo ningo tungod ba wala ko nagbasa Bible tungod ba wala ko simba nakaana gid ko sa kuang nakapangutan na gid ko pero ganina naunsa ko sa giwali ni pastor is nganong dili nimo ma-feel ang kanang unsa bitaw presence ni God kay tungod na focus ka sa kalibutan ng mga buhat which is ang kanang pagtrabaho ang kanang sa social media prone jud kay mga batanon na di ba amen o wala yung exempted ana so mo na nga pasalamat ko sa Ginoo kay karon kanang nakaanak ko ba nga Lord kanang gusto ko nga mubalik gusto ko nga katong dati nga ako nga mag-ampo dati nga ako nga magbasa kanang mabalik bitaw nako ang kanang habit nako sa una
So nga magmatag kadlawon kay para maminaw sa radyo sa nga nagwali. So kato nga akong gina-design nga ang wali ko gihinay-hinay sa Ginoo. Nag-start pa man ko nga ako ang isa na ko kagalingon. Kanang hinay-hinayon ba nga kanang ibalik na ko. Pero dili jud mawala sa ako nga kanang marag mo sabi ta mo again sa nagaano sa ako nga sa nga ano ko lagi kay pila ka month pila ka ano wala ko nagbasa Bible wala na ko'y kanang ampo-ampo pagkaan gali wala gyud nakaana ko wala nalahi lang gyud ko niya mo to kanang every magsimba ko kay makasimba ko once a month na nata once a month kanang feeling na ko magsimba ko dito simbahan nila pastor is kanang maglingkod ko nya pero pag abot ako sa pag magsimba pag abot ako sa balay kanang murag katong gipangingon ni pastor dunggan ako siya pero pag usa wala gud ko mahana sa toy kanang murag dili bitaw siya may stay sa ako ang panghuna-huna kanang murag totally usag gyud kanang mawala gyud siya miski gamay nga verse wala gyud no tong nakaana ko nga Lord to may maayo no tong nangayo kog tambag nangayo ko kanang sa nila sa mga kauban giinan ako nga muundang na lang siguro ko diri kay kanang murag unsa man gud ako ang kanang pagsimba apektado ba ako ang spiritual apektado kay sa dito maano magyud ko sa mga kauban ako nga hilig og cellphone hilig og kanang social media bitaw murag madani ko syempre kay tao lang ko manang so salamat gyud ko sa Ginoo kay wag gyud ko niya kanang totally nga wag gyud ko totally giun sa kaaway nga pull down gyud ko niya ba manang dako pa lang pagpasalamat sa tumbuhi nga Dios kay kanang siya nagaprovide sa panginahanglanon sa atong tanan og kanang muragaan akong heart karon kay nakauban ta mo kanang unsa bitaw kanang nakasimba na pod ana Amen. og kato lang balik ang dugong maya din lang sa Amen. Praise God, salamat kayo sa Panginoon. Salamat din ang Sister Giselle sa iyang pasalamat. Amen. Amen. Nga, may son, dili kita mag-focus sa mga butang ng kalibutan na ay once focus ta lagyot tugbalong dikit-dikit kita. Amen. Amen. Alkansi kita. Amen. So kinsa pa mo sunod Exxon, isa na lang gyud katong oras. Dagan. Yan na yun. Isa pa andang pasalamat. Okay, napay kung ano bakante, pwede pa mag-testimony isa ka paan tao. Kaugan. Tugod na lipat. Wala na mo Nari mo testimony. Okay, napa daw. Paabol. Din ako kawangan ang pagpasalamat sa mga Diyos tungkol sa napagkamaya sa pinabuhi. Nagpasalamatan sa Ginoo ako panalangin ng gahapon. Ito bigtalain mo gahapon. Bilang salamat sa Ginoo sa protection kay Jerry. Salamat sa Ginoo na yung protection ng tinamo sa Lord kasi kay ulan dugay ka uli nga alas 8 na may gabi naka-abot diri ulan kay nagtang ulan sa Asuncion. Salamat sa Ginoo nga kauli ra gid gyapon may nga tuang ulan
protection sa Ginoo, nagdugan ka namo, ikan padiri, padulong dito, mahuli, sa pag lahat dito sa kuwan design, sa kasakan mo nga itong kuwan, sa kaanan, so, salamat sa kalipay, kusog yung ihatag yapon ng mga kanamo, bisag sa kakapoy, salamat sa Ginoo, anak, pasalamatan ang dako sa Ginoo kalipay, gugma sa bulaton, kadasig, kadasigon, ihatag ako sa mga problema, mga pagsulay nga iabot kanang Ginoo, natutupan ka muna ikanako nako nakabarog lang yapon no, mga igsoon sa mga tubangan na malig-unon gyud tungod kay ang Dios nagtutuban man ng kanako. Dalago ng Dios wala katapusan. Wala lang ginatugyang tanan ng mayo salamat sa iya. Amen. God. So, dili patamo ato sa pagkamatod pulong ng son. Minaw sa tao sa kawit nga ihalad sa tong son. Tuhan nga tingog mo sa pagpares suka. Buhat mo ako aron simba kanimo walay butang wala mong masayri isang buhok ibalan mo pinagabot tanang panghitabo ning kinabuhi wala ka magpasagan nanako sukat nga na imong suka ning kasing-kasing ko nabihan kaligayang naangkon ko sa ilahi ko pagbuhat sa kabubot mo mahimaya ka Ginoo sa kinabuhi ko mga paghagit sa kinabuhi tungod sa dili ako makapili may kawaladon o tindasyon tunay pagsulay sa atong pagtuo pero hangtod niya nakanako kung sa papay magkabago kanay mong suka ning kasing-kasing ko nabihan kaligayang naangkon ko sa biyahe ko pagbuhat sa kabubot mo mahimaya ka Ginoo sukat nga na imong suka kanay mong suka ning kasing-kasing ko nabihan kaligayang naangkon ko sa biyahe ko pagbuhat sa kabubot mo mahimaya ka Ginoo sa kinabuhi ko mahimaya ka Ginoo sa kinabuhi ko Tanong ba na Sa kapoy nga Diyos. Karon na ison, panahon na po sa pagpaminaw, pagpamati sa pulong sa Diyos. Amen. So atong sit back and relax. Amen. So, paminaw ta, atong isentro atong nahuna, labi na gid atong kasing-kasing.
na mao'y mudawat sa pulong sa atong buhi nga Dios. O akong ginahatag karon sa atong mamulong Pastor Jeffrey Cañares. Mabuntag sa tanan. So salamat kay sa ato ang matagusa nga kita adi anasap aron nga nagkatigom aron nga atong himayaon ang atong buhi nga Dios dili lang kay para ang usa magkahimamatay nga makakitaay na punta kundi diha jud sa Dios numero 1 nga kita nakikuban ta aron nga ato siyang simbahon. Amen. Aron nga ato siyang pagadaygon, pasalamatan sa tanan nga iyang gihimo kanato. Okay? So maabot ba akong tingog dira? Murag para ba ako tingog? Kapit tayo mic, okay? So panahon usab nga ato pamation ang pulong sa Ginoo. Sayta nga ang pulong sa Ginoo importante kayo. Amen. So magatindog ta samtang kita magabasa sa ato ang teksto. Teksto nga to ang pag-ukban karon diha makita sa Hebreo or Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 12. Okay, mao ni ang minsay nga to ang ambitan karon Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 14 ngadto sa 15. Ingon pa minsay diriya ang pulong sa Dios buhi og maabtik og masahit pa kay sa bisan unsang espada nga duhay sulab. Modulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kahuyukan. Nagusisa kini sa mga tingwa ug hunahuna sa kasing-kasing sa tao. Walay butang nga matago gikan sa Dios ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata o kitang tanan maghatlag kaniyang husay sa atong binuhatan magampo ta. May mayaon nga Dios o kahibulungan ka nga Ginoo gamahanan ka nga among gilagaran ani karon namo ang gisimba nasayad mi o Dios kay ikaw nakig-uban ngini kanamo ang imong presensya ana agyud Lord sa among taliwala karong maura sa dili man kanamo makita apan o Dios nasayad yun mi nga ikaw anaa sa mo ang taliwala nakig-uban ngini kanamo kay kung wala ka o Dios may mong kawang ang among pag-anhi dali o Dios number 1 nga amo ang motibo nga among pag-anhi diri is himayaon ka o Diyos, kinasayad kami nga ikaw ana ang Lord sa tanang dapit. O gali o Diyos, nakadayag kami mga panag-awit nga na kanimo kaganiha o nalipay ka o Diyos. O ban sa makangilan, nagasimba, nagaawit, nagadayag na kanimo God. O nakadungog kami mga pipila ka mga testimonyo, mga pagbungat nila Ginoo kung unsa ka kamaayo diha sa ilahang mga kinabuhi. O misay sa awit o Diyos nga sukad kami na himugso nga na kanimo Lord muday gyud mi nga na kanimo Ginoo. Thank you so much Lord nga ikaw o God dili maurasa padayon sa pagpamuhat kini kanamo og sa mga mensahe nga among madungog gikan nga na kanimo Lord. Salamat Lord nga makahatag kini og katin-awan diha sa matagusan namo ka mga kinabuhi diha sa masalabutan Lord. Magahinluan nimo o Dios ug andam kami mga pamalandong niini o God. Ito ko importante kay kasamong kinabuhi og Ginoo. Amo maksing-kasing may nandamon na sa Ginoo nga madawat niini imong mga mensahe Ginoo. Salamat yun Lord sa imong pagahimuon o God dinhi mo rasa amo kang padayon kami nga magasimba, magaalagad nga na kanimo, magatahod ug magmahinadlokod nga na kanimo pinaagi sa paghatag og panahon sa pagpatalingog diha sa imong mensahe o God. Dalaygon kayo imong pangalan sa ulay katapusan Ginoo. Kay mayaan ug kadungganan diha lang gyud kanimo Ginoong Hesus ang tanan. Amen. Amen. Si napatay duha ka lingkuranan nga bakante diri tulo pa gani para kuano pwede ta mo pandri dili ta. Okay, so ang mensahe nga to ang pag ambitan karon nga atong gibasa dinha sa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 12 ngadto sa 13. Gitimahan nato kini og the importance and the power of the word. The importance and the power of the word. Meaning ang pagka-importante sa pulong sa Ginoo og ang iyang gahom. So duha ka butang ato ang pagaisgutan karon kung unsa kalabing importante ang pulong sa Ginoo og ang pulong sa Ginoo adunay gahom.
Mo gina nga importante kayo ang pulong sa Ginoo kay kini adunay gahom. Kay kung wala pay gahom ang pulong sa Ginoo dili kini mahimong labing importante. Amen. So mo na nga importante kayo ang pulong sa Ginoo diha sa matag usa kanato kay aduna kini gahom. Ha? Ingon pa din na sa Hebrew kapitulo 4 bersikulo 12, tataw og klaro kay nga nag-ingon diri ang pulong kay ang pulong sa Dios buhi og maabtik. Daw sa ato pa buhi. O sa kining word nga buhi, sa ato pa nagapanglihok kanunay. Ha? Nagapanglihok kanunay ang pulong sa Dios. Og abtik pa jud kaayo nganong gitawag manig abtik ang pulong sa Ginoo. Kay tungod kay pag ang tao gani mo dawat sa pulong sa Ginoo, bisan og daotan kay siya, pero kalit lang pagkabaguhan siyang kinabuhi. Amen. Kalit kaayo nga mubag-o sa iyang kinabuhi, kalit kaayo nga muhinlo diha sa iyang pagkahugaw. Amen. Una ang pulong sa Ginoo, buhi og abtik kaayo. Kaysa bisang unsang espada nga duhay sulab. Modulog kini hangtod sa kinaladban sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa David tingin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan, nagusisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa tao. Ang ginatamaan ni ini nga pulong sa Ginoo dili unod kundili ang atong mga pangunahuna ug ang atong kasing-kasing. Ha? Mamatay man ta. Ha? Mamatay man ta. Siguro maingon ta nga ang hunahuna ni Brother Jeff, ha? O ang kasing-kasing di ba? Unod man na. Tama ka. Pero mamatay man ta pero magpabilin ang ato ang mga pagbati. Amen. Ha? Mga pagbati na to. Do sa ato pa bisan og buhi ta pero ang ato ang kalag, mao ni atong kalag kining atong mga pagbati. Sumao ni ang tamaan sa pulong sa Ginoo. Kining atong pangunauna, usbon sa Ginoo ang atong pangunauna, tinguha sa ato ang mga kasing-kasing. Ha? Walay butang nga matago gikan sa Dios, ang tanan dayag makita sa iyang mga mata. O kita tanan maghatag kaniya gusay sa atong binuhatan. Muna kinahanglan ang tao nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Kay moabot ra ang panahon nga kita pagahukman. Ha? Kung dili ta modawat sa pulong sa Ginoo, ang tao o kita malaglag jud ta. Kaya adunay paghukom unya sa umaabot nga panahon. Duha ra gyud ang atong padulngan. Nasayod ta ni ana, langit o impyerno. Amen. So, muambak ta dinaa sa ato ang kuan karon related nga mga verses ya sa Mateo kapitulo 12. Mateo kapitulo 12 bersikulo 38 ngadto sa 42. Diri ana to mahibaluan mga kaigsunan kung unsa kalabing importante ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo adunay gahom nga mubag-o sa tao aron nga maghinusol ang tao. Amen. Ikaduha, ang pulong sa Ginoo nga importante kayo, kay adunay gahom nga mukabig diha sa tao. Birahon niya ang tao, padulungan ha kaniya. Amen. So tanaw na to diri karon ha. Adunay mga pipila ka mga Pariseo dinha o mga pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga buot kay nga mutan-aw og milagro nga na kang Ginoong sa Kristo nga iyahang buhaton. Nakita na nila o nadungog na nila nga adunay mga gipangbuhat si Jesus Christ nga daghan kay mga milagro. Apag ayo sa mga balatian, sakit, etc. Pero kini mga pipila ka mga magtutudlo sa balaod o mga Pariseo, ginabitik nila si Jesus Christ. Kaya gusto nila nga mutan-aw sila og milagro. Mubuhat og milagro si Jesus Christ. Kaya dili man gusto si Jesus Christ ni ana nga kana bitong tudloan. Kana bitong suguon. Dili mali nga kana bitong maingon ta nga Lord, ayuhani ang akong anak. Kay daghaman yung mga mabasa na to din sa panahon ni Jesus Christ na naghangyo sila. Nga ang ilang anak ayuhon. Amen. Namatay pero nabanhaw. Labi na sa anak ni Jairo, katong babae, the Jairo's daughter, na namatay apan gibanhaw ni Jesus Christ. Kaya niingon ang amahan, ayuha siya, namatay na siya, apan nabanhaw ni. Dili mali nga muhangyo ta sa Ginoo o musugo sa maayo nga
Unsa man? Maayo nga motibo. Amen. Pero kini nga mga magtutulo sa balaod o Pariseo, lahi ang ilahang tinguha. Kay ginabitik nila si Jesus Christ, unya ang ilang pagtuo, wala gyud nakabutang diha ka Jesus Christ. To say is to believe. To say is to believe. Diya na sila motuo kung adunay mga makita na pod, pero mali ni sa mga kaigsunan. Muna ang mga pulong nga ato madungog karon nga dapat dili nato ibutang ang atong pagtuo diya sa mga butang nga makita. Amen. Dapat diha sa mga dili makita kay mao ni ang tinuod nga kahulugan sa pagtuo in Hebrews chapter 11 verse 1. Ang sagingon dito ang tinuod nga kahulugan sa pagtuo magutong nagalaom kita sa mga butang nga dili makita. No, sa ato pa dapat ibutang nato atong pagtuo diha sa mga dili makita, sa Dios nga dili makita, sa langit nga iyang giandam nga ni kanato mga kaigsunan. Di mali nga ang Dios mupakita og mga milagro. Amen. Pagpakita ni aron gayud nga gamhanan siya og motuo kita nga na kaniya. Pero dili di mao ang pinakapunto nga diha nato ibutang atong pagtuo. Kinahanglan sa pulong yuta muagad. Amen. Kay dili baya sa tanang panahon ang Dios mubuhat og milagro, pero ang pulong sa Ginoo ana kanunay. Amen. Gali na ana kanunay sa tong balay. Ang kulang na lang is ang pag-abri o ang pagbasa niini. Muna importante jud kayo ang pulong sa Ginoo. Amen. Tan-aw na to diri nangayo sila og nangita sila og milagro, pero wala gitubag ni Jesus Christ ang ilang mapaghangyo. Badlong hinuon sila ni Jesus Christ. Tanaw na to, basahon na to ang 39 kasi makabasa din na. 39. Mateo 12:39. Apan mitubag si Jesus. Pagkadautan gayud sa mga tao karon, wala nay pagtuo sa Dios. Nangayo kamog milagro kanako, dili ako muhatag niini. Ang milagro nga akong ihatag kaninyo maora ang kahibulungan nga nahitabo kang hunas nga propeta. Amen. Ang mga panghitabo ni Hunas, gibadlong ni Jesus Christ ang mga Pariseo magtutulo sa balaod. Kung sa hinungdan, kay tungod wala sila pagtuo. Nagpabiling silang bitaw diya na sila mutuo kung adunay makita. To say is to believe. Inana ba ta? To say is to believe. Diyan na patabutuo nga adunay Dios kung magpakita sa kanato. Hindi ba diyo makita ang Dios? Kay God is spirit and those who worship Him must worship in spirit and in truth in John 4:24. So, ang buot gipasabot ni Jesus Christ diri ang iyang hatag nga milagro katong mga kaibulungan nga nahitabo kang Hunas ka propeta. Unsay nahitabo kang Hunas? Sa mga singunas tulo ka adlaw tulo ka gabi dito sa tiyan sa dakong isda sa dagat, tulo sab ka adlaw tulo ka gabi ang anak sa tao sa ilawom sa yuta. Milagro ni mga kaigsunan. Sa panahon ni Hunas, bikagiw sa nga gisugo sa Ginoo diha sa Ninibe para magwali kidautan kay mga taga Ninibe. Apan dili sa ming musugot, di sa mutuman kay tungod kay mga tao dinaa sa Ninibe mga dautan kayo. Alaban kayo nila. Muna ni ato siya dito sa Tarsis, misakay sa sakyanan. Apan ang Dios nagdisiplina nga na kaniya. Nagpadala og grabe kayong hangin og balod bagyo diha sa kadagatan. Og nakita ni Hunas nga siya ang hinungdan. Muna nga gitambog siya dinaa sa dagat og gilamoy siya og gitulon sa dako kayong isda. Kay bulungan kay kanang ganuman ang isda gikontrol sa Dios. Oni ang isda tulo ka adlaw tulo ka gabi nagtravel padulong sa Ninibe. Amen. Para makabot si Jonah diha sa Ninibe para iwalig yun niya. Og dili lang kay kana ang milagrong gipasabot ni Jesus Christ. Napay pinaka labing importante nga makita nato din na ang gahom sa Dios. Unsa man ang pulong sa Ginoo? Unsa man? Pag-abot ni una sa Ninibe, giwali dayon niya ang pulong sa Ginoo. Unsa nahitabo? Naginulsol ang mga tao. Amen. Doon na may milagrong nahitabo kang Hunas nga wala sa mamatay diha sulod sa tiyan sa
dakong isda tulo ka gabi, tulo ka adlaw. Apan aduna pay mas labing importante ug mas gamahanan pa. Nga dakong milagro. Nga nahitabo kaniadto sa dihang giwali ni Hunas ang pulong sa Ginoo na ginulsol ang mga tao og nangabag-o. Amen. Tarawa ha. Verse 40 pakibasa. 40 to 41, okay? Hindi makabasa. Sama nga si Jonas tulo ka adlaw tulo ka gabi dito sa tiyan sa dakong isda sa dagat. Tulong sa kaadlaw tulo ka gabi ang anak sa taong sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa pagkukom ang mga tao sa Ninibe naghinulsol man sila sa ilang mga sala ug sa pagkadungog nila sa wali ni Jonas. Ug hibaluoy nga dinhi ani apay labaw kang Jonas. Amen. Tulo ka adlaw ug tulo ka gabi usab ang anak sa tao sa ilawom sa yuta. Patay man si Jesus Christ din na ilawom sa yuta apat sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya og diha sa iyang pagabanhaw daghampod ang nangaluwas. 41 Sa adlaw sa paghukom ang mga tao sa Ninibe mamangon og musudya kaninyo kay naginulsol man sila sa ilang mga sala. Makadungog nila sa wali ni Judas og gibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Judas. Daw sa ato pa importante lagi kayo ang pulong sa Ginoo kaysa milagro. Tingano man ang taga Ninibe sa dihang nakita nila og nadungog ang minsay sa Ginoo na ginulsol sila. Amen. Kung sa gibuhat ni Judas dito nagbuhat ba sila og nagbuhat bag milagro si Judas para mutuo ang taga Ninibe? Wala nagbuhat og nagpakitag milagro si Judas nga iyang gipatay og ang mga kabukiran o ihabang gipalinog tungtungura. Panahuna wala nagbuhat si Judas ni ana. King ano man ang gisugo sa Ginoo nga walihan sila o pinaagi sa pulong sa Ginoo na ginulsol sila. Amen. Wala na ginulsol ang taga Ninibe kay nakakita silang milagro. Kung dili na ginulsol sila tungod kay nakadungog sila sa pulong sa Ginoo. Ang milagro mga kaigsunan daw sama na sa ginamos. Kana bitong una ra ang milagro pero dili ni mao ang unod. Ay ang unod lagi mga kaigsunan maog yun ang pulong sa Ginoo. Kay bisan unsa pa na nga daghang milagro nga ato nakita dira pero kung walay pulong sa Ginoo basig pataka na lang taog simba din na bisan asa mga diwatahan. Mga diwatahan. Kay tungod kay namuhat po ang mga engkanto, mga diwata din sa kakahuyan, kabungturan, mo nang pataka silang simba at ubang din sa mga bungtod, mga bato. Pero wala ang pulong sa Ginoo sa ilaha. Amen. Usahay makaingon dayta Lord, gamhanan juday ka kay giayo man nimo ang ako ang amahan o inahan sa balatian. Lord, gamhanan juday ka og tinuod kay naaman ka Ginoo ang bakol imo ang gipatindog. Tama na siya, pero kung diha lang ta kanunay nagaagad nga magatuta nga adunay Dios kay adunay mga milagro nga atong nakita, di gyud ta kalahutay. Amen. Dili gyud ta kalahutay. Kung saon na lang kung sa panahon nga kung ang imong ginikanan amahan o igsuon ba nay balatian niyo wala giay sa Ginoo namatay, makaingon tingali ka wala man tingali Ginoo. Amen. Amen. Usay makaingon ta Lord, gamahanan juday ka kay panalanginan ko nimo. Kung sa panahon na pud dira ka sa walad o makaingon ba kanana? Amen. Ang importante lagi makaigsunan ang pulong sa Ginoo. At taga Ninibe nabag-o sila og naginulsol tungod sa pulong sa Ginoo og dili sa milagro. Amen. Ikaduha. Diya sa verse 42 pagibasa. Sa adlaw sa paghukom ang reyna sa Sheba mobangon ug sudya kaninyo kay mipanaw siyang layo kaayo aron lang pagpamati sa mga lamong pagtulanan ni Haring Solomon. Og niini og gibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Amen. Sa verse 41, napainomdom si Jesus Christ nga adunay mas labaw pa kang Judas.
Kinsa man ang mas labaw ni Junas? Si Jesus Christ. Ang karakter ni Junas na ay pagka supakero og dili matinumanon sa Ginoo. Ha? Gisugo sa pero wala gyud sa mituman. Muna ang Ginoo nagdisiplina siya og diha na sa mituman kay gidisiplina na siya. Pero si Jesus Christ dili supakero kun dili matinumanon gyud sa daan. Amen. Ha? Muna ang kalainan karon ni Junas og ni Jesus Christ. Kay tungod kay si Jesus Christ wala gyud kaniya ang pagka daotan nga kinaiya. Ha? Muna nga mas labaw si Jesus Christ kay kang Junas. Og mauna ang gipasabot ni Jesus Christ kung ang taga Ninive naginusol sa wali ni Junas, dapat kamo magbinusul mo kay na ako nga nagwali sa inyo, ingon si Jesus Christ. Pero nganong dili mo maginusol? Amen. Nga ako may nagsugo ni Junas. Amen. May pamanday taga Ninive sa inyo ha. Kay ang akong gisugang nga mao si Junas, mituman pa sila og naginusol pero ako na gani ang mianhi dinia, ako ang nagsugo ni Junas. Ako pa jud ang nagwali sa inyo ha. Face to face pero nganong dili mamutuo. Amen. Mao na ang kamalian karon sa mga Pariseo kani adto sa mga magtutudlo sa balaod. Ikaduha nga example ni Jesus Christ, ang Reyna sa Sheba. Ha? Reyna sa Sheba. So, dili basta-basta. Reyna. Asawa sa hari. Wala giskutan dira akon asa nga nasod. Basta kay Reyna sa Sheba. Oh, diri ana nga banda, okay? Sa diri ang akuan. North south, north south east west, east west ano. Diri a banda. Layo kayo sa nga dapit apan migahin og panahon aron lamang muadto kang Haring Solomon. Unya lahi ra ba ang transportation kani ato dili sa makaron kang kumuadto ka og Israel, mga one day ra tingali. I do not know. Kay musakay ra kag eroplano. Amen. Pero kani adto sa may sakyanan nila. Kumuagi sila og kanagatan, wala pa yung makina kani adto, ni pareha karon nga mga barko kusog-kusog na mo kano. Layag ra jud. Layag ra. Kunya kun diha po sila sa kayutaan, asno, kabayo ba or kamil. Dili yung dugaya maabot. How many months tingali ni nimigahin og panahon kining Reyna para lang makaabot kang Haring Solomon. Nasahit nga si Haring Solomon usa ka maalamon nga tao. Take note. Ngano si Jesus Christ nagamit man niini nga example, nagkot man niini nga panahon. Kaya tungod lagi ang Reyna sa Sheba migahin og panahon, halayo nga dapit adto kang Solomon, miadto sa para mamati sa pulong ni Haring Solomon, dili kay para mutan-aw sa milagro. Amen. Nakuha na itong punto ni Jesus Christ. Ang Reyna sa Sheba, migahin og panahon, how many days, how many months, muadto lang kang Haring Solomon para mamati sa malamong pulong ni Haring Solomon. Si Haring Solomon wala nagabuhat og milagro, wa jud tay mabasa ni ana. Pero usahay pag naalang kay makita ang kanang milagro, mas anointed man to siya nga pastor o kaysa iyaha okay wala man na nagabuhat og milagro god. Pero kini daghan kayo gipangbuhat ni milagro, mga gwiter, mga ayo dayon, mga wala. Pero kani nga pastor, bigo ra man wali ay. Mas anointed jud ni, mas kuyaw. Kinana ba? Mao ba na ang giingon sa Biblia? Amen. Si Haring Solomon wala nagabuhat og milagro, pero maayo sa diha sa pagtulunan. Amen. Naay mga nagabuhat og milagro pero dili kayo maayo mo tudlo. Amen. Lahi-lahi lagi ta ugasa. Munang walay matuboy, walay mapasigar mo kun dili ang Ginoo lamang. Amen. Usay ram gud ang tao muraga putag sa panahon sa Korinto ba. Mudapig jud ko ni Pablo, mudapig ko ni Apolos, ako mudapig ko ni Pedro. Mao ni nakamali karon kasi Pedro lagi kinagabuhat og mga dagkong milagro o ya si Pablo po nagabuhat og milagro na sila mga idolo pero namali sila kay ngano man
dapat ang idolo si Jesus Christ lang. Munang girebuke sila ni Pablo. Ang kanindot lang po ni Pablo sa iyang kinaiya tungod kay wa jud niya giangkon nga mas kuyaw siya ni Pedro. Ha? Mabasa na to sa unang Korinto kapitulo 3, gibadlong pamangay niya taga Korinto, ako og si Apolos managsama lang. Si Apolos wa tay mabasa kaayo nga sa Apolos nga nagabuhat og milagro. Usa lang siya ka maayo nga motudlo o muwali. Pero wala giangkon ni Pablo nga mas kuyaw ko ni Apolos sa kanong gidapig mo sa inyo ha. Ay ngan mo dapig mo sa iya. Ha? Mas kuyaw ko, anointed ko. Daghan kay kog nahimo, daghan ko na adto nga mga lugar. Usay na ang mga pastor karon, mga lagad sa Ginoo. Ha? Mapagamit lang para lang mapataas. Ha? Dapat dili inana ang atong karakter. Si Jesus Christ lang dapat ang matuboy. Amen. Kung asa ta ibutang sa Ginoo, gamito nato na para sa iyang kamayaan ug dili para sa tuwa. Maliko na to, ang taga-Reyna sa Sheba, migahin og panahon, ikan sa layo nga dapit ngadto kang Haring Solomon para, masaman, para mo tan-aw milagro, dili para mo mamati sa pulong ni Haring Solomon. O kini pulong ni Haring Solomon, gikan sa Dios. Amen. Kaya gihatag man sa Dios kada kaniya. Amen. Baliko na to ha. Mag-agad ta sa pulong sa Ginoo og dili diha sa mga milagro. Amen. Kaya kung sa pulong ganita sa Ginoo mag-agad, mutubo jud ta dinaa sa pag-alagad sa Ginoo makalahutay jud ta. Amen. Matingala ta daghan na to makaigsuonan nga nagabuhat og milagro, dasig kaayo. Pero matingala ta wala man ang alagad. Na naman sa balay piminti. Ha? Dasig mo ta na kayo, grabe mga pag-ampo, mga cast out of demos, matingala ka, mawa naman lang kadasigon. Kaya nga no lagi, dili lagi mali nang inana, pero lagi nakabutang lang ang ilang pagtuo diha sa mga makita. Si Pablo pa nag-ingon, we are walking by faith, not by sight. Amen. Kaya kung diya ta magmutan-aw, diha sa mga makita, di diyo ta kalahutay. Amen. And faith comes by hearing the word of God. In Romans chapter 10 verse 17, wala nag-ingon dito ha. Faith comes by seeing the miracle. Nag-ingon ba dira ha? Ang pagtuo nagikan din na sa pagtanaw sa mga milagro. Dili, kung dili pinaagi sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Amen. Muna ingon si Jesus Christ, hapit na tamo man. O gibaluy nga dinhi ani labaw pa kang Solomon. Ano na kaingon man si Jesus Christ ni ana? Kay ang iyang kaugalingon mas labaw pa man kang Solomon. Wala lang niya gidirect dayon kay dili man gud hambugiro si Jesus Christ. Mas kuyaw pong Haring Solomon. Ingon ra niya ba kana bitong paagi ba bitaw kanang pamalandong sabig pasabot niya. Inaana ba? Ha? Hibaluin dinhi nga may mas labaw pa kang Haring Solomon. Nganong nakaingon man si Jesus Christ ni ana, kay nganuman siya ang naghatag sa kaalam ni Solomon o siya ang tag-iya sa kaalam ni Solomon. Amen. Amen. Ang kalainan po ni Haring Solomon, mga kaigsunan, nganong makaingon si Jesus Christ nga mas labaw siya kang Haring Solomon. Kay si Haring Solomon nagpundurang sa iyang templo, ang mga tao maoy miadto nganha kaniya padulong sa Jerusalem. Maoy migahin og panahon nganha kaniya. Pero si Jesus Christ wala nagpabiling sa iyang templo, sa iyang gingarian, mikanaog yun sa dinhi sa kalibutan. Amen. Ha? Aron sa pagtudlo sa pulong sa atong sa iyang amahan og kaniya para kanatong tanan wa sa nagpabiling sa langit. Ibiyaan niya ang iyahang pagkasiya para ang mga tao mamati diha kaniya. Apan ang mga Pariseo, mga magtutudlo sa balaod kaniadto, ibiyaan na gani ni Jesus Christ ang iyahang harianong templo o iyang pagkasiya, wa gapon na mati sa iya. Ha? Kaya nag-agad ang ilang pagtuo diha sa mga makita. Amen. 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 Ang pulong sa Ginoo ni mga oras na nagpainumdum ka nato, kinahanglan mubasa jud ta sa pulong sa Ginoo. Ay nagulat nga magbuhat ang Ginoo og milagro. Ang Ginoo mubuhat jud na sa milagro. Pakapindra ng mga milagro. Amen. Mga panalangin nag-abot sa imuha.
Pakapin ra na. Amen. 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 Ang pag-ayo sa Ginoo diha sa atong mga balatian, pakapin ra na. Kaya pinaka-importante lagi ang iyahang mensahe. Amen? Ang iyang pulong. Kaya kung wala ang pulong sa Ginoo, kulang ang atong pagtuo sa Ginoo. Daghang mga tao karon na limbungan sa ubang mga tao, mga pagtulunan. Kaya nga naman, agad ang ilang pagtuo diha sa mga makita. Alagad man tingani sa Ginoo, gikan man tingani sa langit. Unsa ba ni siya anghel kay nagbuhat magbilagro, pero ang ipangwali wa na dinaan na mao sa Biblia. Kaya nag-agad ang ilang pagtuo diha sa mga makita. Pero kita dili ta malimbungan kay tungod kay diri ato nakabase. Amen. Mailhan nato ang gikan sa Ginoo o dili gikan sa Dios. Kay mailhan nato sila. Ingon pa ni Jesus Christ dinaa sa Matthew chapter 7. O sige ingon dito pasbasa nato ni. Pagbantay kamo. Last nato ni nga kuan Matthew chapter 7 verse 15, pagbantay kamo sa mga mini ka propeta, muani sila kaninyo nga murag mga karnero apan ang tinuod sama sila sa banggis nga mga lupo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan kay ang sa pinit dili man mamungag ubas og ang kadiyapa dili usab mamunga og igos. Magbuhat po ni sila mga milagro mga kaigsunan diha sa Mateo kapitulo 24 versikulo diha ta magtapos versikulo 23. Kung sa gigingon dira unya kun may moingon kaniyo tan-awa diha diri ang Mesiyas og tuwa sa didto, ayaw kamo pagtuo kaniya kay manungha ang mga mini nga mga Mesiyas o mga mini nga propeta. Magbuhat sila mga dagko milagro ug mga katingalahan aron pagpasalaag bisa sa mga pinili sa Dios kun mahimo. Magbantay lagi ta, ayaw dayon tuo kung kadang tawhan nagbuhat day milagro unya magpingon dayon nga nagpadayag ang Ginoo kanako, ayaw dayon tuo tan-awa sa iyang kinabuhi. Kaya daghang mga alagad daw kuno sa Ginoo karon mingon din nagpadayag ang Ginoo kanako, nagingon sang ihatag imong fortuner sa kuha. Kay kung dili nimo ihatag, malaglag yung kaigsoon. Tama na. Unya mo tuo po dahil kay siyempre way alam pud ang katong giingnan nagbuhat og milagro tong nagingon mahadlok pud sa unsa tingali kuno. Kung dili ka musimba diri sa mong simbahan kay mao ra ba jud ni ang tinuod, di jud ka maluwas. Magbantay ta karong panahona kay haduol na ang pagbalik sa Ginoo mga kaigsunan. Diri lagi ta mag-agad sa pulong sa Ginoo og dili sa mga makita o milagro. Kay daghan ng mga nanungha nga mga mini nga mga Mesiyas ug mga propeta nga daw ingon nila mga alagad daw sila sa Ginoo. So taon nato sila og susihon. Apan kung pulong sa Ginoo atong giwali, labi na biblical, di jud ta makapanglimbong sa mga tao. Amen. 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 Muna nga si Jesus Christ nagtudlo kanila kani ato kanato nagikinahanglan diya jud ta mag-agad sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo importante kaayo kay na kinigahom nga mubag-ong ngadto sa mga tao aron maginulso sila. Og mukabig, mubira sa mga tao gikan sa lagyo nga dapit para mamati ni ana nga mga pulunga. Amen. Manindog tang tanan. Samtang kita mag-aawit, usa ka awit. Ikaw ang kusog kanako. At ang wito ng ikaw ang kusog kanako. Thank you Lord, thank you Jesus. Kanipay galang panbanan Muabot man muabot man ang problema walagi makapay. palagyo'y makapahimula Walagi makakumpara. palagyo'y makakumpara sa imong gugma Sa man kalayo ang langit. Thank you Lord. sa man kahalang Yes Lord, sa man kalayo ang langit. ang langit Ug mamualang kanamo Ginoo. mo Ikaw
kalibutan, ang bibiyaan nimo ang imong langit, ang imong trono, para lamang ipakita nimo ang tulo ng ugma para Ako kanamo. sa tiilan mo. Una ang mga kasipaw ng Dios, ang mga kapagaday ko. Nimo. O Diyos, Naman kahalan. Thank you so much, Lord. Iyo ang langit. Luma mo para sa tanan. Ikaw ang among Diyos. Ikaw ang Diyos. Ikaw ang kusog. Ug kalipay ko. Tunay nga tuloy nga Diyos. Yes, Lord. Ikaw lamang ang among simbahon, O Diyos. Ikaw lamang ang among alagaran. So walay katapusan, Ginoo, pinakita na mo ang imong dakong gugma ug kaluoy nimo nga ni kanamo. Salamat, Lord, sa mga pulong nga padayon ka nagatudlo nga ni kanamo, O God. Importante kayo ang imong pulong, O Diyos, kaya doon na kinikakong numubag-o sa mga tao, umukabig. Ikan sa layo, ngadto kanimo Ginoo. Bisan gani among kinabuhi kanong Ginoo, makatestimonyo gud mi Ginoo ang imong pulong adunay gahom, O Dios. Kag ibag-o man mi nimo Ginoo. O kani adto halayo mi kanimo kani adto. Wala kami nagasimba nga na kanimo apan karong Ginoo naa nami nga sa imo ang tupad. Duol nami nga kanimo tungod kay ang imong pulong adunay gahom, O Dios. Adunay gahom kini. Salamat jud Lord sa imong pagtudlo ngani kanamo. Mutan-aw gyud mi diha ako Dios kanimo ugad sa dili man namo ikaw makita. Pinaagi sa mga pulong ugad. Among basahon pamalandungan ang mga naisulat dinha sa Biblia arong amo kini makita ugad kung unsa ka kamaayo sa mong kinabuhi. Ang pinaka-importante nga mo ang pagtagad nga ikaw may gugmaon kayo. Dili lang kay ang mga nabuhat nimo nga mga milagro ugad. Kundi ang imong dakong gugma, O Dios. Mao gyud ang mipatigbabaw nga na kanimo Lord. Pinaagi ni ana adunay dakong milagro nga among naangkon Ginoo. Iya sa matag usa mo ka mga ikaw galingon. Ka kami nabag-o, O Dios. Salamat Lord sa mga pulong. Among nadungog magrema kini, O Dios, ang among kining dalon sa kanunay. Amo kini ikwintas Ginoo. Amo kini ipatik ugan sa diha sa mong maksing-kasing, O Dios. Ug diha ugan sa mong maangtang o kadam dili kini namo makalimtan Ginoo. Sa asa man kami Ginoo. Salamat Lord sa tanan-tanan. Ang kadungganan kay mayaan, O Dios, na alam ang kaning mga tanan sa pangalan ni Ginoong Hesus. Ang tanan mag-ingon og amen. Maayong to kanatong tanan. Ato to sa laing bahin. Praise God, inusap kita. Laing bahin, magpaghat, Amen. sa ato ang mga pamasahe, at to paingon sa king harian, sa tungkuhin nga Diyos, igsoon. Amen. Ito pagawiton, atag. Bye.
Okay, pray ta Lord, salamat Ginoo sa mga kamot nga nagahatag ni imong mga salapiano nga bahin Lord. Salamat nga kini nga salapi o Dios makatabang na sa imong kaymayaan ug padayon ka o Dios mga panalangin kadagaya adto sa uban nga mga tao Dios nga nagahatag ninyo God. Thank you so much Lord. Padayon ka o Dios magapamuhat diya sa matag usa. Mga nilain-lain o Dios nga mga bulhaton o Dios mga matag-adlaw Ginoo diha sila magtrabaho mga negosyo Lord panalangin kini o God. Thank you so much Lord sa tanan-tanan ng imong pagbuhaton diha sila kinabuhi. In Jesus mighty name, Amen. Okay? So ato ang mga announcement nato is karong Sabado padayon ang prayer meeting diri every Saturday evening 7 PM. Nya ato ang bulhaton po diri is every 10. Na dugay tagsugod ka ganiha. Nya gani nag-overtime na tanong pila ka minuto na okay. Okay. Pila ka minuto overtime? 2 minutes, 1 minute. Okay, so salamat sa Ginoo no. Kitang tanan malipayon batang ani ata. Na-bless bata sa pulong sa Ginoo. Amen. So maato ta sa pagtapos manindog ta. Atong awiton ang awit nga Dong Maya. O Diyos, kanimo lamang ikaw puno sa guma nga walay katapusan. O Diyos, awiton ko ang lumaguyong Noong Diyos, mahigumaon sa kinabuhi ko, Diyos, kanimo lamang. Noong Diyos, mahigumaon sa tanan. Lagos kang daygonon, simba unod halaran. Kaya ang tanan kong guma, ginatugian ko kanimo. Ang kinabuhi ko, Diyos, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, Diyos, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, Diyos, kanimo lamang. Lord, salamat mo sa katampusan mo, God, sa pagpanibaw ng taknaan. Lord, bisa mo man, God, sa pagsugod ng mga takna, ay kanyang skinaan. Nagapamuhat, O God, sa mga bisa pa man, Lord, sa mga pulong na kidala, O God, sa mga palagad. Lord, ikaw Diyos Ginoo nagatilog na ito kaniyang anak ng ng mga pulong, iyan ang mapabot ng kanang aron sa pagpadlong, O God, sa mga tagalaw, Ginoo. Kung katong mga pulong na ang katong maggamit, Ginoo, sa pagkami na pinapulitan. Lord, salamat, O God. Salamat Lord sa milagros kabaguhan ng ilatag sa matag-usan ng salamat Lord sa mga kakawa na hatod na panahon na Lord ulay puwas Ginoo pagpamilya ko pamati nga nasa mga pulo padayon ka Lord ang mga pamuhat o God sa mga lago Ginoo magatihog ka nga ito kanila bisan naman Lord sila pagpanglakaw ikaw Ginoo mga protection nga ito kanila o God balutas sila amat labaw sa tanan Lord natagi sila mayong panglawas maayo na panahon o God Diyos Ginoo magkauban na ito dalayon ka ang kapasulit katapusan tumugmay katunggalan sa ngalan ni Jesus.